Pipila ka lugar sa Mindanao ang gibaha tungod sa walay puas nga pag-ulan epekto sa bagyong Vicky. Ani ang detalye? Gipatingog na ang flood warning device sa Barangay San Vicente sa Katil, Davao Oriental dihang padayong nagasaka ang tubig baha sa lugar. Pipila ka mga balay ang gisulod na sa tubig baha ug mga residente na ningkamot nga masalbar ang ilang mga gamit ug alagang hayop. Nagpatuman na og preemptive evacuation sa lugar. Apan sa kapaspas sa pagsaka sa tubig baha, dili makasulod ang mga rescuer tungod dili na maagian ang karsada pasulod sa barangay. Nagtinabangay ang MDRRMO, kapulisan, kasundaluhan ug mga volunteer organizations aron matanggal ang mibabag nga punuan sa mangga tunga sa highway duol sa detachment sa 28IB sa Lupon, Davao Oriental. Mihumok ang yuta tungod sa binuntagay nga pag-ulan sa lugar hinungdang natumba ang punuan. Hinuon walay nasamtan o nadanyos nga kaptangan sa mong insidente. Sa Butuan City, gibaha ang pipila ka mga nag-unang kadalanan tungod gihapon sa way puwas nga pag-ulan. Susama gihapon ang sitwasyon sa San Francisco, Agusan del Sur. Gibaha ang pipila ka mga dalan ug milapaw ang tubig sa mga kanal. Sa Barangay Apezia sa Prosperidad, Agusan del Sur, pipila ka mga punuan sa kahoy natumba ug mibabag tunga sa kalsada. Apektado usab ang Bistig City dihang misaka ang tubig baha sa sentrong bahin sa syudad. Huwebes sa gabi pa lang, nagsugod na ang ulan sa Kidapawan City gikan sa hinay ngadto sa kusog nga pagbundak. Hangtod kadlawon, padayon ang pag-ulan, hinungdang pipila lang usab ang mitambong sa simbang gabi. Hinoon, wala may natalang dakong baha o landslide sa lugar. Pahimangno gihapon sa NDRRMO nga magmabinantayon kanunay sa posibleng flash floods o landslide epekto sa bagyong Vicky. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.